Senior citizen nga dunay tindahan sa Bukidnon Barangay sa Cagayan de Oro City ang nabiktima sa mangingilad. Halin sa tindahan ang gikawat. Apan una misibat ang sospek, giilisdan ni ini ang halin ug peking kwarta. Ani ang report. Emosyonal nga miatubang sa GMA Regional TV 1 Mindanao si Lola Juanita Centro samtang gisaysay ang nahitabo nga daw pagpanulis ug pagpangilad sa atubangan niya. Saysay ni Lola Nita nga niadtong adlang Lunes pasado las 5 sa hapon sa ilang panimalay kung asa anaasab ang iyang tindahan sa barangay Mambuaya. Miduol kaniya ang usa ka lalaking naka-helmet ug mibungat nga mopalit og tunga sa kaha nga sigarilyo. Dayon tunol sa 1,000 pesos isip bayad sa sigarilyo. Gilayon sab nga nagkuha og kambyo ang biktima sa iyang halin nga anaa sa isa ka cellophane. Diyang nakita sa sospek, gilayon niining gihablot ang cellophane o gikuha ang 4,000 pesos o gipulihan og peking 5,000 pesos. Dayon sibat. Ako nakadeklara naging ko nga piki kay dahil ako galing ko daan siya. Gaana mi ang kwarta, aning ibalhin ba? Kung nga sir, ako bangig nang sir. Unsa ni man akong kwarta? Ngano ngin anak man ka, gianak man mo. Ba nakita na ko na ang gibalhin niya. Hilabihang kagool ni Lola, sanglit ang muna-muna ni ining paningkamot alang sa iyang galastuhon sa 40 days sa kamatayon sa iyang bana ang nahanaw. Ang ako pahimang sa ilang magbantay sila. Magbantay sila, nga di sila maparehan ako nga mailad. Kaya nabalay sa ingon sila nga panukli, mapalit, anak ba? Ang insidente, ginayong nakaabot sa barangay, magdugang kini og mga CCTV aron masubay ang mga susamang krimen. Mabutangan nato dili lang kay andiri mismo sa dulo sa barangay kun dili ang katong nay mga kasityuhan nga medyo layo diri sa sentro nga para pod manatay pa di ma-monitor nato mismo pirmi ang kanang area din na monitoring di sa barangay para gyud makatutok anang mao nga mga area. Gikumpirma sab sa Lumbia Police Station nga peking 5,000 pesos ang kwarta nga gibilin sa sospek. Actually karon sir, through sa thorough investigation nato ug thorough follow up nato, ato ang mga bystanders naday kuanday kanang pimintiday tug adto ang katong suspect. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.